Guys, ang mga kapobre ikasubo sa nako nga di ko ka-live kay di pa ko ka-live kay tungod nainumdum og hapon nga nag-kuan ko, nag-live ko tapos puro ta joke-joke dito nya nasay parinyo nga niduol nako nga kanang nanungo lagi kay katong dihay nagpalupad sa nako $10 nga magkaaway man dito silang duha. Nya na sa nisud nako nga unsa to katong kung kisay nakakita nako gahapon sa akong live nga day nag-away nga apam tapos puro ta joke-joke nya nang pagsugod na to na si Chris nya si Chris okay man to kay wala man jud to si Chris mag binastos di ba buutan man si Chris so mao lagi to nya pag humana ko og live mga guys nagka-views mo to 1K ang views. So pag humana kog live, mao lagi to pag humana kog live, nakadawat kog suwat nya email. Unya pagkadawat nako sa email mao na to di nang kuan gilak ang ako ang video. Wala ko kabaw og nabay nag-report or unsa ba kay sa tinuod lang dili man na magkuan si ang YouTube kung walay magkuan na to walay mag-report pero sa akong nahibaw-an ingon sila daghan daw kuno hitabo ingon ana nga tungod daw sa mga palisi karon nga di maayo kuno ba makaistorya daw mangilad silutan ka so nagul ko kay siyempre ang atong lucky number for me bina maigo mudaog ba ginatong lucky number sa usa ka adlaw kaduha ug dili mo igo ang number so nakuan sad ko kay ang lucky number nako di na ko mahatag yon sa man ako kung kisa toy ganaha kisa mga kun kay di pa man jud ko ka live jud sa ning kuana basig mabutan ko mga 2 weeks di ko ka live og usawa ka buwan so katong mga og lucky number pwede mo kuninyo ikuan ko ninyo sa kuan pwede rawan mo mukombin ako sa akong mga video inyong kuanon nga mga imong lucky number unya ako lang ablihan akong laptop ug dili i-add lang ko ninyo sa akong Facebook nga Aluna Taghoy Tampos kung gusto kung kisay ganahan mo kon pero manghinaot ko ninyo bisag naamoy bisag gitagaan ta mo og lucky number manghinaot ko unta nga mo view sad mo pa nagsasakong view bisag nana mo bisag gitagaan na muna ako sa Messenger og lucky number sana manghinaot ko nga kanang i-view sad ninyo taon akong view og ayaw niyo i-skip ang akong patalastas kay kung walay mo view sa akong video luoy sad ko kayo asa mo kumukuha og pang kuan ako panghatag nako sa nay mangayo og bugas nya sa tinuod lang sa di sa pamakak nagatagan ba pud ko taon sa mga naglisod jud na sa mga sa ka-GC nako usay malilian ako nga nay mag-message nga nay magkuan nga naglisod sila wala sila palit gata sa bata manghatag ko nya daghan ba kog GC ba ya so mga guys kung kisa to manginanlan gani og kuan kanang manginanlan og tawag gani manginanlan og lucky number wala jud ko sa akong pagunahon pag-istorya kay tungod nag-uul pud ko taon pud kay di pud lalim na wala kay kita sa YT sa YouTube so mahadlok man ko kung pa man ang akong ads good pero kung magkuan ko pag wala ko kabalo basig mapareha ko sa kong amiga nga kitagaan na siya warning pag live niya nawala yung channel so mo sa akong kabalakan mas importante man ako nga akong channel nga naipatalastas kay kung unahon ako ng live niya mawagtang unya nga akong channel narabing ana ang iwagtang nila ang YouTube ang magwala so
mao lagi na, mao nang murag mahadlok sad ko pero magantos lang sa ta, laban lang ta. Kung ngayon mong lucky number na ko, kuan nag-live man ko every morning sa akong FB page. Pobre ako sama ninyo og dili kuan na lang ko nyo sa Messenger alone na tagoy tampos. Makontak ko nyo din ha. Nya manginaot ko ninyo nga bisan kuan mabuntag mag-upload ko sa number inyo ta pud i-view akong number ha. Bisag sa diha lang gud kay kabalo man jud ko nga naman jud mga akong lucky number kay kanang bisag nga na lang akong lucky number maka nakatabang mapud may gawas man jud na siya. So di na lang ko tason akong video, naguulagi ko masulbaanon mao nang wako ninyo nakita ganang buntag sa live kay di lagi ko ka live. So igor ako sa pag-upload kung minaut ko ninyo kung inyo lang jud i-view ang akong i-view lang ninyo ang akong view kada ang akong video kada buntag sa pag karang mag-upload ko og number nya ko mga mo every 3 days mga mo na kog lucky number PM lang mo sa aluna tagoy tampos na ko mga guys ha nya dinhi na lang ta ko tubog daghang salamat ninyo sa pagsubaybay nako og manginaot ko nga di mo pulan sa akong dagway labi na sa akong kilay karon. So sa tinod busy man sagid ko karon kay nibalhin ko diri sa pikas balay kay nakoy bantayang iring. So okay, mao na to mga guys, nag-uulsad ko taon. Pero continue ra man gyapon ko manghatag og kuan. Na ako sa FB page nang hatag og ganang buntag dito sa ko nang hatag sa FB page nako. Akong FB page pobre ako sama ninyo. Nya kung ganahan mo na ako mag follow and like sa akong FB page, to ako dito mabuntag nag-live ko kay di mo ko ka-live sa YouTube. So, disclaimer kung I'm talking about like the situation, but lisod po na mag-English tayo. Bisaya na lang oy. Disclaimer ha, wala ko gitumo nga tawo, wala ko gitumo nga kon nga istorya. May istorya ko ani kay lisod stricto kayo karon ang lolo, stricto kay tanan. So di nila ko kuto mga guys, di nila ko tason akong video, daghang salamat og ayo itaw i-skip ang ako ang patalastas bisag sa diha lang kumalipay nya. Maginaw tunta ko ninyo nga usay mag-premiere ko usay may naot ko ninyo ang inyo kong kuanon inyo akong kuanan ba inyo akong i-views nya ayoy kalimtin ninyo patad ang kuan 899 o 057 oldro og di 618 oldro na siya ay nyo biyain ng 618 kay mugawasay dyan na siya. So di nilang kukutob dagan salamat mugawas magsadi akong number ayo pustai lang ninyo respektar lang ba kay pilay pad sa amo wala di ka kabalo di ba bisingan ditan ni Papa Jesus. So di nilang kukutob dagan salamat sa inyong tanan o gimingaw ko sa ato ang mga chika-chika ni kabuntag. Gimingaw jud ko mga chika-chika nato nga pang good vibes pero wa man gud ta kabalugod nga nasa tawo nga na good vibes taw niya nagtanaw sa kong naw nga gingil aran wa ta kabaw na adyo taw lagi nga gid ing ana sa pero wala man sa ko nanapak nila wa man ko kailan nila. So mao lagi sige lang bisag subo enjoy lang gyapon ta enjoy lang gyapon sa live kay mo bitaw giingon nga life is too short. Ako gani miingon ko ha niana ko sa kuno na muuli ko wala ko'y tinigom wala ko'y kwarta. So niana ko ang importante makauli ko sa Pilipinas makita na kong pamilya. Life is too short guys. Niana ko life is too short bahala na wala ko'y kwarta basta muuli lang ko sa Pilipinas anak ko pero ang kwarta makita ko na. So di nila kukutob daghang salamat sa ipagsubaybay ug manghinaot ko nga inyo kong i-views usahay bisag wa po nag-live bisag wala pa ko ka-live. So take care tayong lahat guys. I love you all. Bye.